ka, Brad? Sultiro pa ka, Brad? Salamat din. Ha? Sultiro pa ka? Kay kun okay lang, Papa J. Boy Nunoy, kamo na lang kay kabalo ko mga good boy mo. No! Good boy. Dili mo magpasakit og mga babae. Ay. Soltero pero dili na. Hindi na pwede. Hindi na pwede. Amo nang ginaambal nila. Papa J. Boy Nunoy, hambal sa ako mga friends. Maglabi na ako ang lola. Kulang kuno ko sa gitawag og sex appeal. Ha? Kulang pa tong kung pasugiron ka, gwapa ka. Oh. Paito, maputi, makinis, pero pat ganon. Ang itim ng Oo. Papa J. Boy Nunoy, ang pabangkot ko, maghulat pa ba ako nga may mag-abot? Oh! Maglaon na lang. Na. Maghulat? Maglaon? Maghulat? O maglaon. Oh, maghulat o maglaon. Amo na yung pamangkot niya, pero maghulat o maglaon? Amo gyapon na kay kung Jay. maghulat ka dugay pa imo nga hulat, Malaon padulong gyapon gyapon na ka. sa laon. Klaro ha ba? Pero siguro at least mabala na to kung tama pa ba nga maghulat siya. Kaya kung mabala niya nga napay mo abot, hulat to na lang niya. Pero kung mamba siya nga wala na gid, lang, maglaon na lang yun. Kung ka mo pa ba, J-Boy Nunoy yung pamangkoton, maghulat sa right guy or maglaon? Naistorya niya ang iyahang lolo. Naistorya niya ang lolo niya. Mandamay ka. Dito sa may kasagingan banda. Kasagingan. Yung lolo man. Ay! Oh, sako no! May mga gadira. Maaari na yung mga kapilo. Ay, salamat po. Imo nga, Bago lang yun ako na. paborito ni mo nga kape. Native. Napakoy isa ka paboritong kape. Katong Drive Max Coffee. My favorite. Ikaw ba lalo Oh, Dapat nga. sinalo. Oh, Hindi ka na sina. kasi hindi ka na sina. Kay si Lula, dugay na nga wala si Lula. Ikaw na lang nagkakaisahan nun. Nga naman ay wala ng imong lola. Siyempre, lo, ginakabalakan ng namon, lo, nga. Basta, ikaw naman lang isa. O, diba? Nga naman ay wala ng imong lola. Ginakabalakan namon, permilo, kay... Ginalikawan ng namon, lo, kay base malapukan, permi mo nga kamot. Ay, apo, sa akong pagkamalo. Biski wala ng imong lola, wala may problema. Naman niya akong kabaw. Hindi, lo. Kasi ganun, lo. I mean- Siyempre, ikaw naman ang isa, wala na si Lula. Tapos, mag-inom ka pa sang Drive Max Coffee. Iti, ano na lang na, ikaw isa. Nga Siyempre, naman malapukan ka ng imong kamot, kay sige raman kaggakuan, sige raman kagbial, Wala'y sige raman problema. kaggunit sa imong wasay. Iti, siyempre, lo, ginakabalakan lang namon, lo, kay kabalo-kalo ang Drive Max, lo, hindi lang sa mo na nga butang makahatag sa imo, kundi makahatag pa na sang lakas. Amo Ikaw na ginagamit na to. Og magdarami sa akong kabaw. Maayo ganina, lo. Diba? Oo. Benepisyo po din ako. Kaya makadugag og energy. Pag mo inom kong Drive Max Coffee, ang akong energy to the highest level. Parehaming duha sa akong kabaw. Ang nagbisking wala imong lola. Okay ra kay mo inom og Drive Max Coffee. Ako og akong kabaw, kami magdaro. O, diba? Sige lang, lo, O, nga nang medyo nagalom ng imong itsura. San wala si Lola, lo. Ano pa man kami? Mga apo mo, mga bata mo. Mao na akong Nagapalangga sa gipagpasalamat. imo. Mao na akong gipagpasalamat kay. Bisking, gani na nga akong Lo, ara gihapon ka mo kanakon. relax lang, lo. Sino pa bilo magbuligan na kundi kita-kita man lang magpinamilya. Hindi na mag-ibi, malalo. Hindi na mag-ibi, lo. Mag-ibi-ibion mo ko, lo. Okay ra na ako. Lo! Dali lang. Ayaw lagi pag-ibi, lo. Dali lang, wala ba ko naghibi? Mag ikaw may naghibi. Lo, pahidan ko imo dalunggan. Habay, pahidin. Adugay na gina ko ng problema. Kaya imbis ang akong matang muluhang ako mang dalunggan hinoon. Sige lang, lo.
Dugay ko na ning problema. Gusto na kong ipakonsulta kay Dr. Palma. Sige lang, lo. Hindi ka magkabalangka, lo. May balon ako nga algodon. Sige, butangi ko na. Punuan ko nila. Kana, butangi ko na. Sige, lo. Kana. Sige lang, lo. Nagibi-abi ko, lo. Grabe, Bugin. Pagbutang ni mo din ako kabate. Sige lang, lo. Pagkamatay kasi na, lo. Naka-loudspeak na rin. By the way, murag nakita na ko ang imong itsura, murag. Dili na ka para sa mga nagligan nga. Murag malipayo ng imong itsura. Nga, sa mga murag medyo madala man. May problema ka akong palangga nga po. Wala, lo. Wala ko sa problema. Isugid na. Wala, lo. Isugid na. Wala ko sa problema. Isugid na. Lain lang sa pamatyagan ko. Andam ako mamati ka. Kalain galilo, no? Anong kalain? Kalain galilo. Ang kape o ang ako ang kabaw? Kalain ni Butsura. Apo, inborn na ni. Dugay na ni. Sige Wala lang, pa lo. ka masanay aning akong itsura? Nasanay naman, lo. Pero, lo, sakit galilo. Sakit. Ano ka ng sakit? Sakit, lo, kay... May palaga ka nga isang katao. Nagkilalahay ka mo, tapos... Sa isa ka gabi, madami pag-upo niyo. Tapos sa isa lang kaadlaw, wala na nagpapatyag. Unsa ko no? Abi ko gani, lo, siya na. Abi ko, lo, siya na. Amo, Kaya ano gali? amo to nga ginaatag ko man. Anong ginhatag mo? Gihatag ko na ang akon bahaw nga kumunoy. Amo tulong kay abi ko gani masagunson pagali amo na tunguli. Kung tani nagambal siya nga amo na tunguli. Tani tanan na lang ginatag ko sa iya, lo. Tanan na lang, lo, ginatag ko sa iya kung nagambal sa kundi. Kumunoy lang ang iya nga natilawan. Wala, maayo lang, lo, ay kung ginatag akong bubon. Wala ko ginatag akong bubon kag tuburan. Apo, Apolinario. kamusta na ka diha? Apo, ano man yan? Ang sabagay problema ni ma, basi kung makabulig ko kanina. Lo, amo ganito problema ko, lo. Wala na siya nagpamatiyag ka ako. Wala na siya nagpamatiyag. Apo, ang sakto nga tao para kanimo, mahamot lang ka na. Pero, lo, nag-edad na ako, lo. Sige lang. Mayo ganin lang kaedad ka kaysa sa Nag-edad buong na dangang ako, imong lo. edad. Nag-edad na ako, lo. Ano ang dapat ko imuon, lo? May lalaki pa pala, lo, nga mag-aabot para sa ako, lo. May ara pa. Hello? May ara pa. Kung may ara, lo, dala di sa akin. Kung may ara. Basi malay. Palagi di gwapo, basta may pamato. Apo, ayaw pagkadesperada. Bring that ass back like a boom. Moabotan. Sige na, lo, kay hindi na ako mag-ambisyon pag mangita pa sa gwapo. Pwede naman siguro si Toto Loe. Si Toto, Si Toto Loe. sige lang, lo, malaon na lang ko. Potagi. Malaon na lang ko. Toto! Kung si Jonelo ka, kay soltero naman to. Si Junilo, matuod ka soltero? Soltero na. Hindi ako magpati. Si Junilo, soltero. Nga naman. Soltero na si Jonelo. Hindi ako magpati. Nga naman. Hindi ko mapatian. Hindi ko makita sa iya mata. Nga naman di. Sa mata ba dahil makita kung soltero o dili? Kaysa mata makikita. Ang ano? Kung matutuwa di ang inabatyag sa akin. Apo, ako lang napansin ka nimo. Si Toto,
Oh, Hindi man ako magwagidoto. nga man. Nasayang lang ako. Nasayangan lang ako. Nasayang ka sa ano? Nasayangan na ako to. Kung di ka man sumugto, panawagan ko na lang ikaw kung saan ka naman sumugto. Totoo, Luis, kung saan ka naman sumug, maluoy ka, dira ka na lang. Apo, ako lang mahambal ka nimo. Ano siguro walay lalaki nga budool ka nimo. Huwag mo seryoso. Ano pala ang kulang sa akon, Lo? Basi kung Tawari man naman ang tagal. kulang ka sa gitawag og sex appeal. Hindi ko. Tuod ka. Bala kulang ko sa 6 appeal, Lo. Importante, Lo. Bisan may 7 appeal, kag 8 appeal. Sige, pwede naman. Na kay sex pero kay appeal. Basig mao ka na. Mao ka na May siguro. pag-asa pa bala ko, Lo. Pero may pag-asa pa. Tanawa nga ako nga palad, Be, Lo. tinawag ko ng imong pala di malaran ka. Himutadi ang ako Ah, be. nga palad. Lingling ako. Uy, ang linya. Linya din pa kanto ang Ang linya. linya pato pa idalo. Din padulong ang linya, Lo, sa balay ni Toto. Moradig pa direksyon dito sa north. Kay kung padireksyon dito, Lo, kag kung sinulo, sugaton ko na lang, sugaton ko. Sige na po. Basta sigurado ko nga may mag-abot para kanino. May mag-abot para Lo, kanino. nadulaan ako sa paglaom. Ayaw kadulaan Nadulaan pag-asa. ako sa paglaom. Ara pa'y lalaki nga mo seryoso kanino. Ha? Sige na po, kay imno na nako niya kong drive box. Lo, padayonon ka pa bala pagulat, Lo. Malaon na lang.